Good morning, good morning, good morning, good morning. Hello, I'm Lemuel, or you can call me Kuya. Kuya? Yan ang kuya man. Tiguang na ka? Dili man. In fact, tataba man bukog nawang. Tao. Wala lang. Mas ganahan ako tawag kuya. Anyway, so much for that. Today, I'm going to report a certain topic. Report? Kuya, mo report ka? Mo report ka pero informal ba nimo? Anong wala ka ning gamit og English? Gubot naman. Okay, let me explain this. Gituyo na ako to make this reporting as informal, or we can say na I'm using vernacular language due to the reason nga, correct me if I'm wrong, pero as a Filipino, we preferred na maminaw ta in our language, or when someone discussing, mas makasabot ta if nag-discuss siya in our own language. Ano man god? Like, unsay sense if yes, may ka nag-report, yes, English pa ka kayo, like, yes, tsada kaayo, English na imong gibasa, English na ang nagsulti, like, grabe na nanusbid ang naminaw, pero at the end, wala dahil nasabtan. Like, as a reporter, it's my responsibility na my viewer na masabtan. Kaya, ay, bato na ko siyang informal reporting. And by the way, if kanahan kag mga reporter na dili ni pangabog ha, if you want a reporter na fluent in speaking English, like daghan kag makita sa YouTube, mas gwapo pa. I'm not claiming nga gwapo ko. By the way, so much for that. Let's proceed in reporting. Brief history of Philippine architecture. History. Kuya, kaboring ba ano? Okay. My friend, kasabot ko. Sabot yun ko, ana. Pero, again, I'm using a vernacular language due to the reason nga medyo boring ang history nga subject. Pero, sa tinuod lang, history subject is importante kayo in our learnings. Like, we are not who we are right now if wala sa una. Like, if sa una kay wala ning himog innovation, like, wala karon. Gubot, no? Pero, ano siya, ano na lang. You learn something from your ex. Same as history. Daghan kang makatunan tungod sa history. Sa mo kanimo kuya ay, padayon ta. By the way, siguro mabantayan nimo na along the way dili kay nako ginabasa ang naa sa screen. Yes, dili kay nako siya ginabasa, gito yun na ako due to the reason na sa kuha lang kay it's nonsense if basahon pa nimog maayo ang naa na sa screen nga mabasa. Like, I want to give you information na wala dira. I want to feed you something more informative. Okay? Patayon ta. Kuya, sa mukha man sa maot ni mga nawang dili man maklaro ang as screen. Pasensya. Okay? Let me fix this problem. Diba? Yes, tinod ka mo tagidig nawang. For the meanwhile, ako ang i-remove akong nawong para mas ma-enjoy ninyo og maayo ang reporting. Anyway, bear with me as we continue this reporting. Again, brief history of Philippine architecture by Lemuel L. Taghoy. Summary of Philippine architecture. The history and culture of Philippines are reflected in its architectural heritage, in the dwellings of its various people, in churches, in mosaic, and in the building that arisen in response to the demand, progress, and aspiration of Filipinos. So, kung saan man kuya ang summary sa Philippine architecture, ano ni siya? We can say or mas mabutang na to siya sa word na evolution. Like, Philippine
architecture are evolving. Sa una, sa panahon pa sa ang tao kay mura pag-unggoy. Joke. Sorry. Sa panahon nga ang mga tao kay nagdwell pa sa or nagpuyo pa sila sa cave until they try to make innovation, they try to build a houses nga ibutang atog murag mga bahay kubo, then abot ang mga colonials or mga mananakop diri sa Pilipinas. Then Philippine architecture are evolving through time to time until now. Mabutang na to millennial, still architecture are evolving. Muna ato ang hisgutan karon. So Philippine architecture have different era, and mo ni siya ang mga era: prehistoric era, Spanish colonial era, American and Japanese era, post World War II era, late 20th century, and new millennial. So prehistoric era, caves and rock shelters like Tavon Cave in Palawan serve as shelters for the earliest Filipinos. Kuya, architecture magkaangano ning abot man dira ang caves. Makonsider ba ay ang caves are architecture? Pero nakapangutana ka na, no? Pero let me answer this. Even though caves kay dili nimo siya siguro wala kay makita nga daghang mga kahoy, daghang mga ibutang natog mga damba or ibutang natog atop, but still it's can consider as a produced by architect or architectural design ideas, because also buildings are being cultivated or ginabuhat siya sa unang panahon. In fact, if ato ta sa Egyptian history, there are mga buildings nga daghan kay siya mga paintings, mga carved and structures, like buildings have rooms sa unang panahon. Pero hinoon outside na to siya sa Philippine area or butang na to Philippine architecture, but still yes, caves are part of Philippine architectural evolution or history. Padayon ta? In early prehistoric houses were characterized by rectangular structures, elevated and set foundations and covered by voluminous hitchless roof ornamented with cables, finals, and structures could be lifted in a hole carried in a new site. So ano siya? In prehistoric era, people trying to be innovative, or not trying but they are innovative. Like from nagpuyo sila sa caves, they try to make something nga ilang kapuy-an nga mas secure, or ibutang na to they want upgrade. So from caves nimbuhat sila structure nga unsa may best is ka describe na to ani mura siya bahay kubo. Yes, prehistoric people or prehistoric architecture era, bahay kubo are invented. But ang kalahian lang kay sa una walay lansang they bind or gibuhat nila ang building without using nails. Instead, gibangan-bangan lang nila. Like, winana sila ka-creative sa una. Architectural model an example. The Ifugao house is considered as very simple architectural design. Yes, simple naman kayo siya. But it's proven of useful in the back days. Kani siya nga Ifugao house kay himong tan-awon, nabuhat ni siya without using nails, and it's rectangular and like pyramid in design. Unya, it contain only one room. Pero besides sa anang nga mga description, still it's proven to withstand or kaya niya atubangon ang mga calamities like earthquake and typhoons. And also, one advantage of this design kay pwede nimo siya ibalhin like kabantay kahinumdum ka sa bayanihan, like dayungan ang balay.
That concept originated in prehistoric era. And also, naani siya attic, which is ang iyang purpose kay ngadto ibutang ang mga abot sa mga sa una, like also it's improve ventilation and also preservation. Now, anit as sa Spanish colonial era, in this era, siguro we agree nga we are colonized by Spaniard in our long period of time. Then, saan ang panahon we are influenced in many aspect in our behavior, in our culture, in our fashion, and also our architectural design or concept kinimpluwensyahan po siya sa mga Espanyol. And from bahay kubo na concept ning abot ang concept nga semi nga balay, like ang katunga bato or ang tunga sa minto ang imabaw kay kahoy, and which is even now this concept still existed. Ang kalahian lang kay karon hanoblak, pero sa una they use bato, dili lang basta-basta bato but massive bato. Just imagine magbuhat kag foundation sa balay nga bato ang gamit. It really need grabe kadagko ang mga bato para makapugong siya or makahatag siya solid foundation sa kahoy nga structure nga nasa imabaw. And best example of that kay Viga a Central House, Spanish Colonial Nipa Mansion at Poto Bahay na Bato Style House in Poblacion, Balinsangag, Misamis Occidental, Mindanao, Philippines. So, as you can observe, atong drawingan ha, kani siya nga foundation, it's made of very massive stone, mga dagko kay na siya nga mga bato. Tapos andiri sa imabaw kay mga kahoy. So, muni siya ang result sa Spaniard or Spanish colonial era. Muni siya ang kind of design nga nahatag nila sa atua. And also, siguro matingala mo ka na unsay nakaread ka ng arkitektura mestiza. Kani siya. Siguro na siya kuya. Unsa man na siya kuya? Kanang it's a kind of building structure ba? No, ano siya? Arkitektura mestiza, it's a kind of design nga gi-invented or gipauso ni Jose Antonio Cedeno. Unsa na kinsa na si Jose Antonio Cedeno kaya he is one of the famous and one of the most creative architect in that era. Siya invented this concept na ang katunga kay semento din ang imabaw kay kahoy, which is nahimo siya nga usa siya ka stepping stone, big stepping stone why ning abot ta karon nga klase nga mga design in terms in architectural concept. American and Spaniard era. So, after tagisakop sa mga Espanyol ning puli na sad ang mga Arical and Japanese era, and still concept they influence us in many aspect, same gihapon sa field of architecture. And this time hanoblocks are invented, kahoy as inverted, kanang silignum or kanang para antay sa mga anay is invented, and also textile or mga fabrics are invented in this time. So, Manila Metropolitan Theater is the best example in this era, or gitawag siya og tanghalan ng pangkalakhan ng Maynila, abbreviated as MET. Philippine Art Deco building founded near at the Mihan Garden located on Padre Burgos Avenue corner, Arocero Street near at Manila Central Post Office. It was designed by architect Juan M. Malenio and inaugurated on December 10, 1931. Ano lang ha, try to search this person, kanisya. Try to search how creative he is. Makita niyo kung unsa
kagrabe unsa ka artistic ani nga tawo. And also I want to share something. Balik ta nga to sa una ha. This word, uh, facade is invented in this time, pero kung unsa man ang facade, um uh, pintan kani siya balay or beta na tag building. Before ka mosulod sa portahan, na ay something like structure there or beta tag column, mga decoration, something like mura siya nahog siya grating nga before ka mo-enter sa isa ka structure na ay ning great ni mga design. That is facade, and gitagaan na siya dako nga value in this era. Kanimo ni siya, this is facade. As you can observe, it's very artistic. Like before ka mosulod sa building na ay ning great ni mga something like makaingon ka nga, wow, that's very interesting, ninduta ba, like like pinana siyang expression. That's the purpose of facade. It's give a mura siyag dili siya overall pero dako siya nga impact nga makahatag nimo, ma-appreciate nimo automatically ang usa ka building wala pa lang kaning sulod. And now anita sa post World War II era, siguro say masulod nimo sa war, so daghang gubat, daghang unsa man siya, basta gubot. And this era, concrete, steel, and glass are invented due to the reason nga ikaw daw kuno magbuhat kag balay nga amakan na ay nagubat din na ay bala nga saag nga bala mo kalit lag abot sa iyong balay, di ba delikado kay siya kay malagbas-lagbas lang ang mga bala, like dili wala nakasafety mong balay. That's why in this era steel and concrete are created, like naanay balay nga from sa salog until sa imabaw concrete na. And also in this era na invented sad ang concept nga poured cemento, or sa kabantay mo if haligi, di ba ang haligi kay kanang cemento siya nga gibuhos mo na siya poured. And also in some cases, or dili siya in some cases, daghan nga nagpractice anak karon nga ang gipile nila sa division sa balay kay pure nga cemento instead of hano block, and it's proven na it's more durable and mas gamay siya gasto than hano block. And also in post World War era, architecture or architect kay wala lang siya basa-basa na yung buhat og kanang design, kundi gi-consider po nila ang concept, ang reason or motivation nganong nimbuhat sila ana nga structure. The Church of the Risen Lord is one of the best example ani nga era. As you can observe, siguro makabantay mo nga curve ang structure, and also solid nga semento ang gigamit. Siguro unsa may mga purpose ana? One of the reason nga ng solid na is to withstand anong panahon na gubat. And also this church wala lang siya basta-basta simbahan, but this also serve as evacuation center ato nga panahon, kaya it really need a strong foundation. And also curved design can provide a strong foundation because kung ang force gani mura bitaw ka nang nag-abot, i-compare man gud mo ang straight ug ang curve, mas ligon ang curve din sa straight because they are pushing each other. Then kana siya nga force also will create a strong foundation nga strong foundation, and muna siya nang gi-apply sila in architectural concept because muna mas maka-provide siya more safety sa mga payo nagpuyo. And also this parabolic design na siya hidden message or batang natog concept because they driven this idea in the life of man. Kaya ang kinabuhi daw sa tao, musaka mo ubos, like parabola, siyam diri, may panahon nga ang tao kay ubos,
Pero ang tao dili pud magpabilin nga ubos. Moabot po siya sa point sa iyang kinabuhi nga maabot siya imabaw, moadto siya sa pinakatap, and then maubos na po siya balik. Then goes on like agi-ingon pa nila gulong ng palad. Like tuyok-tuyok lang ang kinabuhi sa tao. And that concept mo na siya gikwaan ani nga idea or design. Now, anita sa late 20th century. Ang dili sa late 20th century kay ano siya, dako pud siya nga butang natog transformation sa Philippine architecture. In fact, former First Lady Emilia Marcos persuaded a singular nation architecture style or gitawag pa nilag one nation one soul. Like she want na di ang Philippines this time kay ma-recognize nga na ay unity. Excuse me, may utas kong ilog. Sa buildings pa lang daan, ma-identified na nimo ba nga nagkayusa ang mga tawo. That's why yahaning dili man siya ingon nga mandated pero encourage niya nga structures in this period kay pare-pareha. Try to search this kaning mga buildings. It's ano man sila mga buildings. If imo na silang tan-awon, pare-pareha na sila. And mo na siya result aning gipropose ni Miss Imelda na one nation one soul. And also in this time architecture is trying to be creative and innovative. Like kana bitawng ganahan sila mo buhat og design nga matawag nga ilaha, nga matawag nga unique, pero at the same time ang ilang design kay ningkurahen gihapon sa foundation, sa kalig-unon, sa duration, kung sa siya mo stand sa makalamity o kadugayon sa building. One example or best example ani nga era kay ang Philippine International Convention Center or gitawag siya sentrong pangkombinasyong pandaigdig ng Pilipinas. Siguro ma-observe nimo kabantay mo nga wait. Kabantay mo nga ang design kay mostly mga rectangular lang nga mga shape, nagtulid-tulid lang, matingala kang ano man na. Siguro unsa may point ana murag di murag matingala ka ba nga nung inana, pero I tell you that design is created to make this building more stable, mas stronger because naghatag siya nindot nga foundation, kusog nga foundation kay for example, if naihangin mo abot this massive semento nga naa sa tubangan can withstand great pressure from typhoon. And also sa iyang design nga ani manggod nga tayo na imbento ng mga balay, kabantay ka na mga balay nga ang atop kay semento na mo ni siya panahon nga ning sulbong na siya nga design. And kana siyang ma-design it's proven na dili siya basta-basta mabungkag if naibagyo. Kabantay mo pag udet, di ba daghan kayong mga atop nga nangalupad, pero ang mga balay nga ang design kay semento ang ibabaw kay stilig-on gihapon. Now anita sa new millennial era. That new millennial siguro awal naman siguro mo sa ng millennial, no? Or gitawag nila ganig Generation X or Generation XY. So, mo ni ang atong era. Kung sa malay na sa atong era, siguro, in terms on fashion, grabe na. Pero, ang atong makita yung mga technology, this era, dili ikalimod na grabe ang evolution sa technology. And because of that, even architectural concept, grabe ang influence sa technology. Like also mindset of people are affected, naging sabay siya sa panahon. Nowadays ma-observe na to nga siguro maatutag Manila or maatutag Cebu na ay mga design nga grabe na kakuti, grabe na exaggerated na kayo. And also skyscrapers are everywhere, like na ay mga building na more than 50 stories, like tag-asa naman kaayo. For example lang sa Mactan, like Mactan Newtown, ato ta sa Manila or nga to sa IT Park sa Cebu, grabe
grabe ang evolution. That's the result of how technology influence our architectural design concept here in Philippines. Mm-mm. Like, familiar ba mo sa gitawag nila CAD or AutoCAD? It's an software na mo input la kag mga coordinate, design, tapos siya na mismo ang mo-produce sa drawing. Like, grabe, like gipasayon og maayo sa technology ang mga trabaho rong mga panahon na. And it's an advantage man, pero at the same time na siya disadvantage because due to the reason nga grabe nakaangat atong panahon ron, also architecture architects community kay nabalaka sila. Kay ano naman god karong panahon na agamay lang ni siya nga sharing ha about sa mga architects. Karong panahon na medyo ginawalaan ang value ang mga architecture kay dili na to ikalimod if we open up Google and we search some designs or ato ta sa YouTube, kana naman kaayong design nga nang gawas. And pwede na ta mobuhat og balay nga manguha na tag design sa Google or manguha tag design sa uban without approaching architect or buhat og balay nga walay architect. Yes, it's possible right now. Ang tungod ni ana, daghang architecture student naluya because they are degraded or wala na sila taga value. Just imagine ha, correct me if I'm wrong, pero in Converge University made a research and they found out that architect is the top one most difficult subject or top one most difficult course, but it's belong to top 10 most useless job. Like imagine, top 1 siya nga pinakalisod nga course pero apal siya sa top 10 nga pinaka-useless nga trabaho. Like, nga no? Usa nga rason ana ang technology. Nagkagamay na ang needed nga manpower sa mga architect because one architect using technologies using CAD can produce hundreds of design, hundreds of plan in a short period of time. And also, architect, kasi siya sa trabaho nga, miskay nag-eskwela pa ka, until nga ning trabaho na ka, still grabe gapon ang competition because, ani magud siya. Pinanindutay mong design, kung kisa tayo kinanindutan din, daghang mo, mao'y like, maoni siya ang reality sa architecture. One of the reason nga nung ako, mangkon man ko sa tinuod nga wala ako kapareho as architect, even though that's my fashion, muna akong ganahan because daghan ko i-consider, I want to be practical kay siguro if imong fashion, imong sundon, maayo man if mo proceed ka sa architecture, pero if mo na siya imong saligan and living or muna imong saligan nga mabuhi kag pamilya, makakwarta ka, murag dili na siya advisable due to the reason nga tungod sa technology and also competition. Muna siya. Kuya, tabian na nimo daghan na nimong ninglapas naman ka. Now, balik na sa topic. So, architectural model example on millennial era, muna siya, SM Mall of Asia. The SM Mall of Asia also known as the Mall of Asia Arena or MUA Arena is an indoor arena within the SM Mall of Asia complex in Bay City, Pasay, Metro Manila, Philippines. It has a seating capacity of 5,000 for sporting event and full house capacity of 2,000. Just imagine, building na kaya mo pasulod of 2,000 people, individuals. Just imagine unsa siya kadako. Like, and also, as you observe, ang iyahang design is very unique. Siguro kung ako ipa-describe mo siya mata. Pero matingal ka nga nung sa may purpose ana nga design. As again, gi-observe, gi-explain ako ganiha nga a curve lines can provide more stronger foundation. Then they utilize that fact and also gisabayan nila nga gihimo nilang more look aesthetic siya tan-awon ang kani siya nga building and also siguro makabantay ka
kaning mga bintana makaingon ka samok-samok sa man kuya, pero ang usa nga purpose ana siya nganong naa na siya dila, not only to give beauty but also to improve ventilation, uh, flow of air, and also kanang blocking of lights para adto ning mo sa sulod maka-provide siya sufficient natural energy, light energy, and also dili siya minana siya kainit. Like just imagine they come up with that kind of idea, that kind of structure. Like wow, mind blowing. So ano lang ha, just try to think lang, or try to appreciate nga, from caves until skyscrapers, from Bahay Kubo until to SM Mall of Asia Arena, how wonderful the evolution of architecture here in Philippines. As a reporter, I want to magrahan kong magbilin of conclusion pinaagi sa quote. Let me read this. Architect can't force people to connect. It can only plan the crossing point, remove barriers, make a meeting place beautiful and attractive. So, I just want to grade my former classmate, my former architecture student na dako kay kog saludo ninyo for continuing, for showing architecture na despite sa mga challenges still nagpadayon gihapon mo. Big salute padayon. Anyway, this is the end of the reporting, but still I want to give you, or nako ihatag nga short video as a conclusion kung sa atong gi-discuss karon. Okay? So, mao na siya ang video. Just sit, watch, and enjoy. Okay, pakita na sa balik ning maot nga nanawong naway sakit akong mata. Okay. Oh, na pa ning ugly face bitaw. So that video kay, that's the summary of our reporting, and also ako nang nasa kuan bitaw joke. That's one of my former classmate, and ngay kog video documentation niya sa project na mo sa una. And may rapod nga wa ako nag-video ato because mauta man sa akong giwat sa una. Anyway, hopefully you learned something in our reporting. Hopefully nag-enjoy ka, and pinako taasan naman sa gisyahan. So gipul ana og paminos akong bati nga tingog og maot nga nawong. So now mauna nawas akong panaw. Anyway, Kuya Limuel again.
Mm. Now, signing off. Goodbye.